Naunsa man kaluyaman kamintin, nagniwang nakakulang kag vitamin. Kung mamayot ka ay nakukuba na. Sabi! Ayaw lang mo kumpiyansa, kay basig ma-thank you ka. Ihagad pa ko ni mos imong rakit, nga makakwarta ko basta magpagamit. Kung mamayot ka ay nakukuba na. Ayaw lang mo kumpiyansa, kay basig ma-thank you ka. Di daw kinahanglan hamis ka ug skin. Di daw kinahanglan puti ka or itim. Basta tama-tama ang size sa patintin. Ang 50 nga kwarta, duha ta magbahin. Naunsa man kaluyaman kamintin, nagniwang nakakulang kag vitamin. Kung mamayot ka ay nakukuba na. Ayaw lang mo kumpiyansa, kay basig ma-thank you ka. Di daw kinahanglan hamis ka ug skin. Di daw kinahanglan puti ka or itim. Basta tama-tama ang size sa patintin. Ang 150 nga kwarta, duha ta magbahin.